Ne, agay ayam dat step bado ka no. Ano kayang Tagalog ito? Step damit. Madi ka no. Hindi daw pwede yan. Kunana. Oh. Kulitam. Tumbling lata. Ano nga ramraman na taas. Ano yung mapayatan nyo tangiwat na. Nay, makaungot saan. Ala, amunat sa o. Lakad bagbagam man. Nagtakita parangan. Oh, sigan. Madi, katigid. Ala, Tinarang kan. Ito asom kami. Panunutan man pagkabilam na siya ka. Ay, dita. Mayat man. Apet tumbling kami. Apet kautam na karat na. Ito mga takimot na kami. Unay kan. Madikan man. Apa itu tumbling? Pas-pasan magtanaran. Kari 30 step bado. Kasi yung harungatan ng atang basketball. Pinta sama. Pas-pas na ay. Tumbling man eh. Ano tumbling? Madi, taray na. Napan niya kasuksukan. Isa alam mayat aliwag na ya. Nay, ang bakan na kayo atak at pang babain sa nata kami. Nay, mayat man nato sa alam ato eh. Nay, aring king ka no. Ting. Wala isa alam ang gana kayang pa eh. Apa ito yung aso amin. Paspasa kapaspasaling amin akit ni sagay satsakan na nga magna. Apa ito gasul nagtartarayon ay kung naklakit ng gasulo na ya. Tatane mayat pa ng pidot na ya. Turingit na pa ano kasi diyan nga ma-perfect na. Madi kanang itirom. Alakit pintasa mao si kama. Mayat man sagay sa baka malipatan man kita dangam. Alakit tenan data. Apa ya ti agaliw sumayat sala na dito bangir. Isa lang ang gana nga kayang pa sumala. Tapno kumutong ka pa sa gaminsan. Nay. Isa lang na orawan dito kamera. Kaya lang likod na wala. Mayat aliwag ti gargaraw iman na nagmayakan ko na. Mayat man. Bayarala to yun ko na.